Si Maring Helen eh. Good morning. Good morning sa tanan. Yan po Miss Hanasan. Good morning, ma'am. Uy, am kalong. Ha? Binubininikik. Saka? Binubininik ka nga sa dip. Tutupulik apod. Hindi na magilbo. Namalik na sa mas luwa. Tatay. Eh, wala sa mga duha mo mapas. Ha? Maligo. Oh, dari na maligo. Maligo ah. Kaya ng baji sige po ng kubobo. Ito ka ng baji, daan ng sa gamay pa daan ng niwangon. Sikiara man dadak ng sikiara man ng gamadza man na. Mahadlok nagdagdag, mahadlok nagkilat. Madto na karon kay di na mahadlok na. Nanay isda na na. Nga siguro. Roy, nagkaila ka na isda Roy. Hi, Papa. Kaya, saan ka, Kyang? Maligo na pod? Maligo ka, Day? Ah, maligo ko na eh. Maligo ka? Ta. Kana di ay. Na mo hinatag ni tita. Panguli na. Di na mag-short, magpazama na. Katong gusto ni mga panganhi. Na man good. Mag-short ka muli. Ato na. Nasa na to, hala. Dali, hamas nuwa. Naraka. Hala na ampun ito day. Mani unod. Nang kuloy na mani unod. Roy, buhay ni. Buhay ba ni? Ano papa? Papa ikaw. Buhay ba ko na ikaw? Ang kuloy na ikaw. Buhay na, Roy? Buhay na, Long? Bungo? Buhay ba ni? Buhay ni, Roy? Saang? Pitjoy og situan. Agrilo day. Pitjoy. Sama na? Kuan ni long? Gusto mi tibaylan og buhi, nay mo kuan. Unod. Karagot sang suri-suri kapag hinuon ko kani saang. Saang ni? Habos lap nuwa. Hala kyang, manghisa ko kyang. Nazurob. Mo pasabot nga wa ang panuhot. Asa mo dong kiya? Ari na dapit. Waterproof pa siguro na. Ang bebe, ibitay dali. Good morning. Good morning sa tanan. Ano po daris langoy-langoy. Alas 6 oras ron kyang. Alas 6:20 sa buntag. Morning. Morning swimming. Ani na, kagudani na to. Katong kita. Mo ba ni? Di ba, uy. Na, katong bato. Katong bahay. Uy, di na. Mao. Mao ni. Di. Masa dito mo? Tu ara-ari dati. Maswito na sa dagat. Oh. Huh? Maswito na ka. Wala rin na paskiya oh. Ito eh, kumaw ka. Lupig ko ako, di ko kibog langoy. Basig mahagbong rilong. Kami magbang. Lawa. Law. Sakto nang magligo, mamahaw na. Muli naman na sila. Hanap po ito imong mama. Nairo. Balik ni kog lublay buntag sa dog hapon among swimming hapon to. Karon morning swimming ron kay muli naman tong apo sa ang Apos Cortez naman sila. Anang angin paligo sa Ito sa kaapo ng laki, ni uban na to nang bat. Ang abat kung kimutan ako kung sa forma na itong isang bat. Kaya, Joy, ano mo paham na ha? Katuday ng comment, nga niingon nga puro ra kuno kaon naghang video, mag-birthday ka. Natural, di man ko ka video magtrabaho sila kay saba nagpasawon si bawo bitaw mo ni ko kay bawo mo edit mo lang. Ay ra jud ko mobawi isang video sa magluto. Kay ako may tagaluto, isna kog luto. Amay ning comment niyon, puro ra kuno kaon naghang video. Wa mapugon ingon nga tan-aw mo sa ganahan raman mo tan-aw. Shout out ko diha sa US ni Ma'am Ulrich Kahintong. Kamo po na siguro si Jasa ay jahang pagmangkon nga taliwan. Kamusta diha, madam? Morning. Nagapagit ng lugar sa Valencia. Tanawa ko, Noy. Tanawa ko, Noy. Daghan na, Noy, tubig na. Lain na po itong gapon. Ah. Saan yung bata ka kadyo? Ano bitaw ka ng kuan? Magkugira. Kayo sa buntag. Ha? Batman lagi. Saroy, sanoy. Di ka maligo? Na, magusin na to. Ha? Kaya naman namin na bugo. Isa ka buok. Basta pagkuan. Ang uka ng bato ba? Palit ito bato. Lengkas mo no no ko. Asa na ito no? Ay, tabugo. Ano suwa Waki lami ko na. Eh, para bag tabugo? Hindi pa. Na, muntag sa zoo. Lubi na sigan pamahaw. Swaki masarap. What's up pas no kuya nuwad ko. Ay, dati kasi sa kabanyo. Pasa mo sudot sa banyo. Ari sa ganito. Ay, itaas ang bombe. Taas ni mo, taas na kung ganihara. Itaas ang bombe dito ka ganito. Namahaw nagkamuti. Upat. Upat. Upat na kasi atas sa babaw. Pero mauna ng CR kay arong inagdarang nay mga bisita na may magamit. Ano man tayo kang Mama na kantuhan ni. Pwede sa amin. Ah, humana kay magpwede na pa dito sa amin. Gusto pa ako sa ko. Kamuti. Halos mga tao, mga takuan, mga tao ron kay dito biro. Wala pa yung trabaho. Duta. Duta. Wa na nagi. Kapoy na. Gitapon. Nasalig mismo nga abroad mga anak. Masarap joy kamuti ug bat. Kasi Tagalog sa bat. Balatan. Ha? Balatan. Sa bulatan. Wala ka ba na? Balatan dito. Pangita imong kuan habog. Hindi na mo na ang tan mo. Namin- Bulatan ko Tagalog sa bat. Balatan nga. Batangas. Balatan tawag doon. Tagalog. Kan A few moments later. Sabaw. Anghon. May lain. Bahaw na yan eh. Kana baho na parehara ang init. Mga ka ng itlog. Ikag manok. Grabe init talaga itong abuhan. Ano pa di? Agi. Ako pa man dito. Sa payaban. Yeah. Narabay ning comment sa ang vlog nga sige na kuno kaon. Natural na may trabaho. Nga ano nga amo magluto. Wala lagi. Kaya sa trabaho, tulong ka nga tawag sa manok. Nabi to ingon. Kining comment na sa ang vlog gapon nga. Ikaw mananghilin panay lang kain ng mga tauhan mo. Siyempre, abat di pa kainin. Nalingon bitaw. Ingana na mga kutahan na Mga kanto, mga sa ears. Kaya kita mo kayo trabaho, wala na mata. Okay na nito sa dan. Sa klase. Limil po ginasiro. Si, siro ko ng kaon. Okay, magsige mag Gibas lagi ka ha. Luto dito report ito. Kaya sila gukad. Kaari kamuti. Para na bakbon. Tinidor, tinidor ah. Simi. Day! Ano na di ka day? Tara na. May sili. Sili, Joy, lami na ba, Joy? Tasa. Mga bata na ba rin ang harvest nila? Kasi pwede ko sili. Tinidor kuya. Ayan, tinidor kuya. Tinidor na, Joy. Ano yung manok ni? Lupad ko na mo. Sa, sa. Long, asa si ano Long? Nagluto siya na nagtangsi. Ginagulpan sa manok kon. Kinsa? Ano ito? Iyaw. Ay, abutan sa una. Sa ano Long? Nagluto siya na nagtangsi. Tag nga ni. Ana, ay, ay, Lingkod. Taksi. Taksi ko na ilang ang giluto. Kahit ang dito siguro, turong katuin. Di ay nagragos. Ito, sugsagon. Oh, ragos. Sa dili to rin niyang nagluto kasi. Ito. Magaan din ang taksi. Lingkod dito. Kaya malas lubi mo sa Joy. Habog ito. Kay birthday hapon, hindi pa to kay. Piyang bito na. Aram na kakos gamay pa bisag ag piyang Ingat na, ingat. Di ag piyang na stage pa karon di mo kaon. Sakit mo nung tiil. Gisungay mo na padung lalaloy. Away sa laloy. Tiyan das pan, tisip. Balik nga na, agyan tilik. Bangga nila. Mura tong yasi amo nag kon mura tong yasi. Gaway pa yasi. Mga Na alhubag ag nalubo kay uban-uban og tracer sa aral katawanan. Arang katawan sa sakit na siya. Sakit kayo to, sakit tuhod. Wala gilabot ang sakit sa tuja pa ka, hindi mo kaon. Kami labot sa babaw ang sakit. Sakit na, sakit ang tod. Hindi mo kaon. Sakit to. Wit-witan. Pagluto day mo, baba day mo nga. Aw, Di mo tiil. kay sa boroy. Dili pa kata ilam silong. Aga paan sa bagdan kanon po ni kang da. Aray luga. Suwa kita ina nga nga to. Andiyan dito suwa kita man. Jaon pa na agi usap-usap hindi niya. Sila man ang halirong man sa tulo mato sa una, JJ nung siya. Gabriel. Basa. Apil to apil. Pagkalami. Pagkalami, hindi ka doon. May marami ko na alamin nato ni. Tundoy. Si Jara pinagkagudog-lubi, no, nila pinila. Ikaw ka rin so Sudah mo nila pinila, kagudog-lubi, huwag kamay. Sila puloy, mas gusto no. Tundoy. Ay, undo di ay, nagudro. Si Gabriel Blay, si Gabriel Blay, si Jitin po na milangag. Buwan dito, kita kami nabagsan. Kami Roy. Ay, Roy. Roy, lagi. Magbigay ka na rin, natamis, natamis. Buwan, hindi ko ka na. Kayong dumpay mo. Ero ero. Kabay. Eh, ano, pagdang. Kita ko kita garden. Nasa isda. Oh. Ito, Magniwang lang Pwede Valencia. Ako pa kita. Ito na. Takot ini. Bye. Ang siya ni mo? Sabi? Grabe oh, fish cook ado. Hala. Tambakol te. Ha? Tambakol. Ito din load no. Grabe ang isda. Luglo pa yun. Diyos ko pagkagano. Masa ka kita manguan, kita mang nagat ba, mag-uwi pa dili nga kita sa dagat. Lagi. Ha? Wa pa jud ni kuan, wa pa jud ni mangsas ice. Kinaramayan pa jud ni sabaw. Pero ang uban na ba dani, may nga bawal sa mga operada ni kay dugoon mo gud ni siya. Dugoon ni. Makakirot ni mga opera. Abi na ka nang ingani lang isda mo abot sa gan ngani kay na magusambuanga. Gamintas yung mga ko. Nasa yung ko ang tama. Dun, daghan pa balik. Nagilapa lang ng mga Paksula nang kay hindi. Ani sa bawra usa ang mga paksiw. Ano kay paksiw litson ra. Nami man yung pag imo ni pakiundaan kay initin mo lamit man. Ang sabaw. Uka. Upa nga to ba may kuan? Kaya mo na ako malo. Ano ka? Ako? Kinsa? Ganun. Ising inano nang nanay mo lami. Ako na lang, bitsin lang to kasi. Lami atong inano nang nanay. Ingon ko sa inano nang nanay. Ano ka na pagahon sa nanay ko pa. Laguna. Pag-uban, ano na ha. Labang presko pa.